ning akong mga kaigsuonan nga magpabukid adventure kay amo laging tan-awon ug among katkaton ang pinakahabog nga buntod diri sa Bohol badi. Ug sayo sa kabuntagon kami namangon para mag-andam sa among mga dalhonon kay lagi kay nagsikad-sikad na ning among tiil kay kakat-kato na jud kaayo mi sa Panoramic Park Alicia Bohol badi. Ug syempre dili gyud na mawa si Rene diha badi ug naa jud na permi sa atong adventure karon badi. Ug let's go badi ug tiwasan ninyo ning video ug aron ug gusto magali mong mudong dito sa Panoramic Park sa Alicia Bohol badi o kining video tan-awa ug humana badi ug palihog na lang pukog share badi ug kapilar jud pong istorya badi na abot na mi dire. Unya ang among entrance is 30. Unya ang among tour guide bayad badi is 300. Naara ninyo diha o badi og pila mo kabuk basta ang bayad sa tour guide badi is 300. Og nahibong man gani mo badi og nganong nagdala na mig sungkod aw tag 5 ra ni siya badi. Ug amo ning gipalit dire. Unya bisag wala pa gali mi katunga badi murag gihangak naman ko ani murag akong mga